Makalaway nga mga delicacies, maanindot nga mga souvenirs ug fashion accessories, wooden handicrafts, paintings, furnitures ug livelihood crafts. Kining tanan, makit-an og mapalit sa exhibit sa tanang hilamian ug maanindot nga matang nga ikapasigarbo sa Sugbo, ang One Cebu Expo, nga anaa karon sa SM Seaside Cebu. Pormal kini nga gibuksan ni adtong Agosto 14, pinaagi sa usa ka ribbon cutting ceremony nga gipangunahan ni Gobernador Gwen Garcia, Honorary Consul sa Belgium Enrison Benedicto nga mauusab ang chairman sa One Cebu Expo, Senior Vice President sa SM Prime Holdings nga si Marisa Fernan ug giubanan nila DTI Regional Director Asteria Caberte ug Bukal Red Duterte. Mitambong sab ang mga mayor ug mga provincial board members sa Sugbo. Gisugda ni adtong 2008 sa administrasyon ni Garcia ang One Cebu Expo, usa ka paagi sa pagpasundayag sa mga world-class nga produkto ug tourist destinations sa nagkadaiyang lungsod ug syudad sa Sugbo. Apan nahunong kini sulod sa unom ka tuig dihang lain na ang gobernador. Well, Gwen is back. So One Cebu Expo is back. Sa atong paningkamot nga ang mga produkto sa nakadilaing mga kalungsuran, mga produkto sa nakadilaing nga mga furniture, gifts, toys, housewares and accessories, matagaan ug lugar aron makit-an sa atong dili lamang mga kaigsuonang Subuanon, lakip na usab sa uban nato mga kaigsuonang Pilipino sa ubang mga probinsya ug dapit aron sa makausapan sa ilang makita ug unsa katahom ug unsa ka manindot ang atong mga produkto ug destinasyon musulbong na usab ang talagsaong garbo pagkasubuanon. Naghinam-hinam gayud ang mga Subuanon sa pagsaksi ug pagsalmot usab sa exhibit human sa unom ka tuig nga kini nawala. Karong tuiga nga mao ang pagbalik sa One Cebu Expo, adunay 44 ka LGUs ug 11 ka mga private exhibitors nga nisalmot. Kinsa gitag-satag sa gayud sa pagbisita ni Gobernador Garcia. Ang pagbisita sa One Cebu Expo, sama lang nga gilibot nimo ang tibuok Sugbo. Kay imong matilawan ang lamian nga roskillos sa Liluan, tostado sa Santander, dried seafood sa Bantayan, torta sa Argao, pickled vegetables sa Dalaget ug uban pa. Nangita ka og native nga mga butang? Adunay mga basket gikan sa San Remigio, sarok sa Konsolasyon, souvenirs sa Oslob ug wooden handicrafts nga gigama sa women's group sa Naga City Jail. Aduna usab mga produkto nga gigama sa mga piniriso sa CPDRC, sama sa sabon ug mga kandila. Ang pagpalit sa maong mga produkto, dili lang paagi sa pag-angkon sa mga gipasigarbo sa Sugbo, kung dili tabang sab sa mga LGUs o mga micro-entrepreneurs. Ang programa para sa 4th, 5th class municipality, 4th, 5th, 6th class municipalities sa barangay level. We will conduct massive orientation and on the programs of government, especially sa Department of Trade and Industry, nga makatabang sa gagmay nga mga negosyante. Ma-inspire ang atong mga magpapatigayon do better sa ilahang tagsa-tagsa ka mga products and services. Ang 7 ka adlaw nga kalihukan ipahigayon sa SM Seaside City Cebu Mountain Wing Atrium, sugod Agosto 14 hangtod sa Agosto 20. Bisitaan ninyo din sa SM Seaside karon. Nakapalit na gani ko, no? Dagan gayud mga butang nga imong mapalit diri nga di ka makatuo nga naa man dito ani. And then so presyo pod nga nindot pod kayo, nga dili pod kayo sakit. And then this is one way also of helping our brothers and sisters nga mga kabus ato ang probinsya, ilabi na sa itong mga kalungsuran. Busa, ayon na paglangay-langay. Adto na sa one-stop shop sa tibuok Cebu. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.